Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin, bisan gani sa mga lamas sama sa herbabuyna, sa anis o sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng pagtulunan sa balaod ingon pananglit sa hustisya o sa kaluoy o sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga buta. Salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyo ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa o malimpyo usab ang gawas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot bahin sa pag-abot sa Ginoo nga maoy giwali usab nila ni San Pablo o sa mga apostoles nga mga sumusunod ni Kristo. Ang Ginoo moabot og iyang tapuson ang kalibutan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot gid ni siya. Pero si San Pablo may warning nga dili ta magsigig panabi nga moabot na ni siya, or di ta motuo o dili ta maratol kung naay moingon nga hapit na moabot or sunod tuig na moabot. Dili kuno na maoy sukdanan bisan pag ibasi na sa wali sa pari, mga panagna o kaha sa mga sinulat kanini as Biblia, kay nam sa daghang musabot aning Biblia. Base sa Biblia mauna ning niya na ana si 666 nya kay ana man ning 666 ilasang butang-butangan og meaning og unsaon pag compute ng 666, awa na moabot na ang Ginoo. Ingon San Pablo ay mugtuan na, pero moabot gid siya. Unsa may iyang gisulti dinhi sa unang pagbasa nga mao na gi adlaw sa pag-abot sa Ginoo. Basta moabot kuno ang katapusang pag-alsa sa kalibutan, pinanguluhan sa kadtong demonyo nga design para dadon sa impyerno. Iyan ang dadon ang tibuok kalibutan ba? Anang mualsa ang tibuok kalibutan. Pasabot ang tibuok tao sa kalibutan din amo tuo Ginoo makigkontra na Ginoo. Ngi, lingi ay montupad. Ingna ansaman mutuo pa ka Ginoo. Unta na. Yang mutuo gani siya sa dip matapos ang kalibutan kay napa may mutuo. Og wa nay mutuo mo alsa na ang tanang tao, kana. Mao na. Matod pagani ni Hesus sa katong buhi pasad siya, ingon siya, sama nis nahitabo sa panahon ni Noe, paglunop sa kalibutan.
sama sa nis nahitabo sa panahon ni Lot katong gisunog ang Gomora. Ang tanang tao 99.99% si Lot na lang mo inahibilin og iyang pamilya, si Noah na lang o ang iyang pamilya mo inahibilin, ang tanan may supak na sa Ginoo. Mao na nga tapos ang kalibutan. Pero kay kamo wa pa man kamo musupak. Ni supak na mo wa pa. Anay ginagmay usahay supak ba. Ang pari ni supak naming mga pari. Ay ginagmay sang supak. Pero mutuo pa niya sa may mahitabo. Adib ani matapos. Nung sa may timailhan ako nga daghan pang mutuo og Ginoo, daghan pang mupalit og slat. Bitaw, og wa nagi mupalit og slat para sa project nato dinhi simbahan. Kana mo na nindot kay sukdanan nga kani hapit na gini matapos ang kalibutan. Gahapon gani as of yesterday ang atong dopes na natay halin nga 2,806 ka slots. Pakpakan na to. 2,800 ka tao. Ibutan ta lang mga o pa man ni kaabot sa mga 2,000 ra ni ka tao ang nipalit ani. Napay mga 2,000 ka tao sa tibuok kalibutan nga mutuo pag Ginoo kay mo palit pag slot. Nya kanang uban nga naminaw ra nya di mo palit. Unsa man na sila? Posible nga ni alsa na siguro na bahin si Ginoo, no? Mga yawan na sila. Pero sagdi lang na pa masay mga 2,000. Nya labi na gyud og matandog ning ubang kasing-kasing na pa may mga sobram na mga 100,000 ang atong mga followers. Di sa sila magpadasiyawa ba magsigig ingon ay lang palitan ay napay daghang gastuhanan ana tuom ka ng Pedersiano na naaraba sa tay special slot katong SBF MP para sa atong September 5 nga event manghatag sa tagbugas. Nana sa tay halin as of yesterday, tag 500 man ni per slot, 2,000 ka slots, 110 slots na atong halin. Pakpak! Di na inon mo kaapil ani. 1,890 na lang ka slots ang nahibilin. Kutobra ni karong September 5. Ato sa ning ipanghatag nga bugas o madapagpalit og noodles atong apilan para sa mga kabos natong pamilya. Kung naapataaning maong gugma, naapataaning pag-ambit sa kasakit o pagpangalagad ni Kristo, di matapos ang kalibutan. Mao na ang atong misyon unsa man ang pagsangyaw. Sangyaw gyud. Ayaw pagkontento nga magsige lang tagsimba dinhi. Ikaw magsige lang kag simba kada buntag, anha sa online magsige ra kag simba. Sangyaw. Ayaw sad ka kontento nga magsige ra kag palit og slot. Pamaligya sa slot. Pamaligya. Kada ding mga manuyupay sa drugs di ay makontento din na sila nga magsige lang sila suyop. Di oy. Mamaligya pud na sila. Maligya. Drugas mga ganito. Bisag ka ng mga kanadeng magsigig paputi silang naong. Kamo sige mo baligya ng paputi is naong. O unsa pa na inyong giinom-inom diha para pa-healthy. Di naman ka makontinto sige ra kag inom ana. Mamaligya gyud ka. Imo ginagyong i-share ngadto sa uban kay aron sa ka naa sa kay imong income nya mahimong sustainable ang kinabuhi. Ug mo na gibuhat sa mga santos. Wa sila makontento siging ampo, siging luhod. Sama ni Santa Rosa sa Lima. Mo matingalin na inong Santa Rosa no diha sa kanang kuan nang Olango ba island. Murag mo matingalin ni ilang patron Santa Rosa. Mo na wa siya makontento San Vicente Ferrer, si San Roque. Wa makontentong adto ra magsigig luhod sa dihang ilan ang nadawat ang gracias Ginoo, gipaambit na nila. Mao nang kasagaran nila nangamatay, sayo kay nangamatay.
Santa Rosa lang, 31 pa edad, patay na. Pero wa gid siya mag-uol nga namatay. Nga naman, kay ang iyang gikalipay, siging ambit sa kasakit ni Kristo. Gusto niyang kuhaon ang tanang kasakit ni Kristo. Nga naman, unsa may niabot sa iyang pamalandong, diha kuno sa pag-ambit nato sa kasakit ni Kristo dinhis kalibutan, makaambit sadta sa iyang way kinutubang kalipay. Tuo mo na, dili. Usara ka buk ni tubag. Ang uban, di isa na mahimo pa. Mao na. Kuang yun. Ambit Diyos kasakit. Pananglitan, ikaw, asawa, niya imong bana, tapulan kay istanan. Niya, dako ra ba kay kaon, nangabit pag yun. Ayaw, yaw-yaw, ayaw kasuko. Ingna dayon nga, kining akong bana, imo gining gihatag nako Lord para makaambit ko sa imong kasakit. Salamat nga nakaban nako ingon ani. So magsige nakagpakaon sa imong tapulan nga bana. Niya mangulata pag imong panagsa, og saputon, labi nag makasuyop, mangulata sad, pasalamat na sa gas Ginoo Lord, dako-dako gining kasakita da kay dili na lang ni istorya ang akong kasakit. Aktual na yun, piti na yun akong naong, di ba? Yaon sa may mahitabo ni mo, mahimo dayon kang zaman, balaan. Mabuntog diha sa imong kasing-kasing ang demonyo, ang yawa, nga mao'y mudas mga tao padong sa impyerno. Unsaon niya padong sa impyerno? Pinaagi sa mga comfort, pleasures, pride, garbo. Mao na gisaway ni Kristo ang mga Pariseo dinhi sa atong ebanghelyo kay gasigi na lang sila pahayahay ang mga nindot naa nila tanan. Ingos Kristo, sige mo limpyo anang inyong tasa, ang inyong mga plato, aron nindot kay tan-aon, limpyo kay inikaon ninyo, pero ang inyong gikaon, mga inilog ninyo gikan sa mga kabos. Daghan ra ba taingon ana, mga negosyante, tanawa, unsay gibuhat, mga lipat-lipaton las presyo, uli ra gid nis puhunan, dako na kay ginansya. Alkansi kay kuani kaning ako para lang gid mahalin. Alkansi na gyud kuani. Alkansi ginansya. Di ba? Mayon tatog. Isultig yung tinuod matud bang Kristo. Sulting tinuod ba? Naiuban sa nato dagko kayong mga yuta. Kortig yung dagko ang mga yuta, dagko kay abot. Pero pagkadaw hasta sa paghatag og tabang adto sa iyang silingan nga porting pobriha, iagi pag yung utang, patungan pag yung interes. Unsa na mamong klasiha sa mga kuan ang yuta nga inyong gigamit, ang income nga inyong gigamit, hinatag mo na sa Ginoo, pinaagi sa inyong maayong panglawas, maayong panghuna-huna, mga maayong opportunities kinabuhi. Di jud ka kasir, anak, patungan ginanimog interes. Unsa? Ya ikiha pag yun. Mga pobre in town kayo, ipangkiha na tos barangay, magkurog-kurog in town. Tagaan ra basad ang barangay kapitan ug ang lupon taga pamayapa, tagaan asos konbikto dayon. No. Nya og papalitog slat, mag-ukon-ukon pa, gamay ra kay paliton. Palit lag duha ka slat. Ihurot lang nagpalit sa tingaling imong ginansya sa imong interes nga gipatong. Ayaw lang sa gabaan sa tana. Anang kuan lang, ang pasabot nako ba nga moambit unta tas kinabuhi ni Kristo og dili matapos ang kalibutan. Kung daghan na kaitang magsigig sunod sa kinabuhi ni Kristo samas mga santos nga nilang Santa Rosa, di gyud matapos ang kalibutan. Mangita kag maayong kaugmaon sa imong mga anak. Karon gipa-eskwela na ra mga bata, face to face na. Para unsa man ang ilang pag-eskwela para mangadtog impierno, tudloi sila nga magantos. Lipay ko nakaagi ko atong niaging gabi mga ginikanan nagpunsisok diya sa eskwelahan, gahuwat sa ilang mga anak na ni eskwela, ilang gihuwat nako na kani nagantos gyud ang mga ginikanan og huwat kani
Nindot kayo ni nga timailhan kamautang mo antos aron ang atong mga bata mahimo sang malampuson, di ay nagantos para sila malampuson. Sa kinabuhing Kristohanon, ang mga taong Diyos nun mauuntay mo antos aron magmalampuson ang kalibutan. Di ta magpunay kasuko o yaw-yaw aning mga buangon, antoso nato sila kay maunay makapalangit o makapugong sa pagtapos sa kalibutan. Nindog ta, mga tapusonon, pag-ampo sa katilingban. Mga igsoon, muduol kita ngadto sa Dios uban sa mapaubsanon o mahigugmaong kasing-kasing, muingon kita, patalinghogi kami Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga mamahimo silang sanglitanan sa pagtuo, paglaom o paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga makabot na ang katarong sa moralidad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nagpadayon sa ilang pagpangdaot sa isikataw, nga sila makaamgo nga dili maayo ang ilang gibuhat, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang kanila nga ang kahibalo dili maghimo kanila nga mahilayo sa kamubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga kalag sa mga matuohon nga mihalin na ang makaampit sila sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Langit no namong Amahan, Dios nga way sinugdan o katapusan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo diha sa pangaliya ni Santa Rosa sa Lima, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.